Kanida siya nga video ako ning gihimong eksklusibo para sa mga higala o mga brad nako nga nalulong sa lain-laing makadaot nga bisyo, labi na sa mga nagsigig suyop og syabo apan gusto na makagawas gikan sa mga gapos sa demonyo. Mao ni ang unang buhaton ninyo. Unas tanan isurrender ang kinabuhi ninyo ni Kristo. Pangalagad mo sa Ginoo kay siya lamang ang makapabag-o nato. Bisag unsahon nato paningkamot nga mabag-o pero dili nato apilon ang Ginoo, dili kita mabag-o. Apan kung atong apilon si Kristo, ang atong kinabuhi nga lulong sa mga makadaot nga bisyo, mahimo kining mabag-o. Ug ang ikaduhang buhaton ninyo, likayi sa inyong mga barkada nga mga bisyoso. Labi na katong mga barkada ninyo nga sigig suyop og syabo. Kay bisan unsaon nato maningkamot nga mabag-o, apan dili ta mulikay sa atong mga barkada ang bisyoso. Dili gyud na mahitabo nga kita mabag-o. Kay matud pas balaang kasulatan, ang pakighugoy-hugoy sa mga daotang kauban makadaot sa atong maayong pamatasan. So kung kinsa nga atong giuban-uban, kanunay gitang matakdan, so dili kita na makabatog tinud-anay kabag-uhan. Apan ang gusto ta makabaton og kinabuhing na bag-o, kanang kinabuhing nga dili nalulong sa makadaot nga bisyo, katong duha ra ka butang ang himuon ninyo. Una, isurrender ang tibuok ninyong kinabuhi ni Kristo. Pangalagad mo sa Ginoo, kay siya magay makahatag og tinud-anay kabaguhan nato. Ikaduha, likayi ang inyong mga barkada nga bisyoso, katong mga barkada nga nagsigig suyop og syabo. Kay bisag unsaon nato pangandoy nga mabag-o, kung dili sa tamulikay sa atong mga barkadang bisyoso, ang atong pangandoy nga mabag-o, dili og dili gyud na siya mahitabo. Usa lamang kini kapag dasig mga higala ug mga amigo, tungod kay nahigugma ko ninyo. Mabungahong kahaponon mga higala, ampo kanunay ug amping lang diha. To God be all the glory. God bless.